Nirisusud sa Lapu-Lapu City Jail na sakpan nga nag-repack og mga shabu. Usa ka kani OFW na dakpan sa by-bust operation. Laing 51 ka mga drugista gikan sa Talisay ni surrender. Mga namuyo daplin sa sapa na balaka human gisugdan sa DPWH ang ilang dredging operation. May hapon Sugbo, Kabisayan. Laing hutong sa mga drug pushers ug users ang gipasurrender sa mga opisyal sa Barangay Kandulawan sa Dakbayan sa Talisay. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. 51 ang nisurrender din unom ni ini drug pusher ug 45 ang drug users. Ang hepe sa Talisay City Police Station, Superintendent Hermano Maliari, nagpauban kagahapon sa mga opisyal sa Barangay Kandulawan alang sa ilang himuon nga uplan tukhang apan walay nisurrender kagahapon. Kaganihang buntag, nangabot sa ilang buhatan ang mga opisyal sa barangay uban sa mga drug pusher ug user nga buot mo surrender. Nang nag-usog ani si barangay captain o ang mga konsehal, ilang gidala diri karon tanan. Nang amo na nang gisultian sila nga kanang pag-surrender ninyo dili ingon nga kamo gawas no namo. Ilang lan nga naay mag-monitor ninyo. Kung mubalik mo, kana inyo na na. Kung mubalik mo basta nga among gipasabot ninyo nga undang gimo ana. Bisyo ha. Si Sami usa sa unom ka drug pusher sa barangay. Nagsugod siya og pamaligyag siya buni adtong tuig 2010 apan ni hunong siya diang nilingkod na si Duterte sa kahadlok nga siya mapatay sa kapulisan. Atong kuan lagi nang natintal sa baba nga na makakwarta ko no. Karon kay na dami sa noon. Iprinda na ko kung balay nga may akong gipunan. Asus na kuan mamay gyapon na pildir man gyapon. Ngano man. Wai anay uban sa nga ilaron na tao, tangon niya. Man, imayad. Nalisod man kayo di sa takabayad. Kita man sa ima, kuhan. Man, nga, ako na lang di, kuhan sa nga, gibayaran na ko para makaundan lang ko. So, kuhan ako ang akong balay, akong gibaligya, may akong gibayad nila. Sa ito pa, wala kayo utang sa ima? Oo, ako, wala kayo utang nila. Kay, ang balay, gibaligya man ako tungkol sa akong kuhan-kuhan ba. Man, nga, nakuhan ko, para di na ko magukod nila. Kano sa mga kanayin ko? Maguhay karon pa lang sa pagkuhan ni Duterte na nga. Sa kapin 50, adunay dulaan na pulo ka minor di edad ang nisurrender. Usa na ini ang 14 anyos nga lalaki. Awi, testingan ba? Oo, kunya. Roman, nag-testing ko sa dinam, wat na akong undang. Ay, niundang na ko. Niundang na ko. Tawara, testingan ba? Testing ko sa. Imong na-feel at yung so may tama niya. Lami kitama. Human sa ilang pag-surrender, panid-an sila sa kapulisan. Kuniundang na ba sa ilang bisyo ang ni-surrender? Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Drug pusher sa Lapu-Lapu na dakpan sa usa ka by-bust operation sa kapulisan. Kinigaksyonan ni Zam Embalzado. Kanhi overseas Filipino worker na dakpan sa by-bust operation dito sa Sitio Mahayahay, Barangay Bangka, Lapu-Lapu City, kaganinang kadlawon. Si Locres Malingin, nakuhaan og mga bala sa armas, 15 kapakiti nga shabu, caliber 38 revolver, ug drug paraphernalia lakip sa by-bust money. Si Malingin nga nagdumili sa pag-atubang sa kamera, mitug-an nga usa siya ka OFW ug nagtrabaho sa Dubai isip usa ka farman. Ang hepe sa Station 5 sa Lapu-Lapu nga si Senior Inspector Wayne Magbanwa, nagkanayon nga usa ka buwan nila nga gi-surveillance si Malingin. Usa ka semana pero bulan na. Bulan. Oo. Si Malingin giila nga usa ka level 2 drug pusher ug makabaligya og 20 ngadto sa 30 gramos nga shabu matag semana. Ano ni maka baligya ni mga 20 to 30 grams a week. A week. Alang sa Aksyon Bisaya, Sam Embalzado, News 5. Iladong pusher nga naglihok sa Barangay Talamban ning siyudad na pusilan patay sa pulis atol sa by-bust operation nga gipahigayon kagahapon. Si Faye Tuabi sa report.
napusilan patay ang gituuhang drug pusher sa gipahigayong bypass operation sa sitio San Jose Barangay Talamban sa Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 6 sa buntag kagahapon. Ang gituuhang drug pusher giilang si Ed Borses alias Mayol. Matod ni Police Senior Inspector Percival Miasco nga nangulo sa operasyon, napatik ang ngalan sa sospek isip top 7 sa ilang listahan sa mga drugista sa Cebu City Police Station 8. Apil gini siya sa top 10, ika-top 7 ni siya. So atong gikandakan og bypass. So mo ni ang isukol sa ni mo ni resulta sa iyang kwan. Na-recover sa kapulisan ang kalibre 38 Smith & Wesson revolver ug di mumeno sa 50 mil nga balor sa drogas. Sigon sa police report, giunhan sa kapulisan si Borses diang una kini mibunot og pusil samtang gipahigayon ang operasyon. Gikumpirma sa igsuon sa suspect na si Arlene Ola nga dugay nang nalambigit si Mayol sa pagbaligya og shabu apan gimakak ni ini nga nanag-iya si Mayol og armas. Sa sinungdan sa iyang asawa. Pero di na siya drug lord, dili na iyang pusil. Matod sa Police Regional Office 7, upat na ang napatay sa mga gipahigayong bypass operation sa kapulisan sukad Hulyo 1. Alang sa Aksyon Bisaya, Faith Wabi, News 5. Usa ka drug pusher sa Barangay Punta Engganyo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu na dakpan sa mga pulis. Kinigaksyonan ni Faith Wabi. Nasikop sa kapulisan pinaagi sa warrant of arrest si Edmond Nunez sa Barangay Punta Engganyo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu pasado alas 10 sa kaganihang buntag. Siya nagatubang og kasong adunay kalambigitan sa gidili nga drogas atubangan sa sala ni Judge Ana Marie Militante sa Branch 53 sa Lapu-Lapu RTC. Yes ma'am, actually na siya warrant mo tayo mag-serve ni na violation of Section 5 Article 9165 RA 9165. Giila si Nunez nga tig-supply og drogas sa Barangay Punta Engganyo og Barangay Pusok sa Lapu-Lapu. Siya napriso na kaniadto tungod sa illegal possession of firearms apan nakapiansa kini. Nakaangkon og mga pangu si Nunez dihang misukol sa mga kapulisan nga nagdakop kaniya. Ma'am, sa katong complainant ni RA na naapod siya iyang warrant, usap po siya sa complainant ni Edmond Nunez. Yes. Gisusi usab sa mga pulis ang panimalay ni Nunez alang sa pagpangita og mga armas lakip na sa ginadiling drogas. Alang sa Aksyon Bisaya, Faith Wabi, News 5. Usa ka piniriso na sakpan nga nagbahig og mga pinaketeng shabu sud sa iyang selda sa Lapu-Lapu City atul sa gihimong Greyhound operation nila kagabii. Ang nadakpan mao si Harney Abasalgo 5. Kinsa na preso tungod sa kaso nga adunay kalambigitan sa illegal nga drugas. 20 ka mga gagmay nga pinaketeng shabu na kuha gikan kaniya, uban sa laing duha ka medium size nga pinakete ug drug paraphernalia. Suway nga gikuhaan sa iyang habig ang jail warden nga si Chief Inspector Dennis Alinio, apan mibalibad kini pagatubang sa tigbalita. Matud niya, duna kuno siya importanteng lakaw, ug wa nay panahon mutubag sa mga pangutana. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Usa ka lalaki gipusil sa pulis gawas sa usa ka convenience store sa Louisiana, USA. Ang biktima na maligya lang ug mga pirated nga CD gawas sa tindahan ug gidakop sa pulis. Nakuha sa video nga bisan nga natumba na ug gitabangan sa duha ka pulis ang biktima. Mibunot ang usa ka pulis sa iyang armas ug gipusil gihapon. Apan matod sa police chief nga armado ang biktima, dihang gipatay kini. Ang pagpatay kang Alton Sterling mirisulta sa mga protesta nga gitawag nila nga racist killing. Super typhoon ni Partak mi landfall sa habagatang bahin sa Taiwan kaganihang buntag. Gawa sa hangin nagdala kini og daghan nga uwan. Gimando ang evacuation sa mga isla sa Orchid ug Green Islands. Dili mo menos 3,000 ka turista sa isla ang gipabakwit. Gi-cancel ang mga flight sa eroplano pagsulod og pagawas sa nasud ug gi-suspend usab ang mga klase. Ang super typhoon ni Partak ang pinakakusog nga bagyo nga miigo sa Taiwan sukad 1958. Kini adunay gikusgon sa hangin nga moabot og kapin 200 kilometers per hour. Walay nasungay apan upat ang samaran sa first Pamplona Bull Run sa San Fermin, Spain. Sa upat nga naangol, tulo ang adunay head injuries. Ugusa ang nakaangkon og samad sa iyang bukton. Kapin libo ang nidagan uban sa unom ka mga toro
sa 2 ka minuto ug 28 segundos. Gipabakwit ang mga pasyente sa usa ka ospital sa Annonay, Southern France, human sa 2 ka explosion nga nakadaot sa building. Nasayran nga 2 ka mga gas cylinders ang hinungdan sa pagbuto. Ang mga pasyente gipabakwit sa town square sa maong lugar. Lakip nga nadaot sa pagbuto ang mga tupad nga mga buildings niini. 24 ka tawo naangol sa pagbuto sa usa ka commuter train sa Taipei, Taiwan. Sumala sa mga saksi sa usa ka lalaki ang misud sa train ug nabilin og usa ka itom nga bag. Human kini mobiya sa train na itabo ang pagulbo sa train. Apan matud sa mga nag-imbestigar sa itabo, pipila ka mga firecrackers ang mibuto sulod sa train. Military may padayag sa ilang pagsuporta sa pulis sa gihimong kampanya batok sa illegal nga drugas. Si Jinky Rusit sa detalye. Ang damusanong sa panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Central Command may labot sa nagpadayon nga programa sa Philippine National Police nga pagsumpo sa gidiling droga. Kaganiha, gipasalig ni Lieutenant General Nicanor V. Barr nga padayon silang nakigalayon sa mga police operations, labi na sa Operation Tokhang Kuntok Tokhangyo sa mga balay sa gidudahang drug pushers ug users. Ang mga intelligence report sa militar, ilasab gihatag sa mga pulis, isip pamaagi nila sa pagtabang sa ilang operasyon. Talagang wholehearted, talagang lahat ng puwersa namin itutuon namin dyan just to make sure na ma-achieve yung gusto ng presidente na maalis talaga ang droga dito sa Pilipinas. Giklaro ni V-Bar nga bisan ugwa pa ang mandato sa presidente, apan dugay na silang mitabang sa PNP sa anti-criminality campaign ni ini. Sama sa mga pulis, tinguha nila nga mapuhag ang drug syndicate sa tibuok Visayas. Si V-Bar di sa mutolerate sa mga abusadong militar labi na kadtong mga eskalawags ug nalambigit sa korupsyon. Of course, nandiyan ang NBI, nandiyan ang PIDEA, nandiyan everything. Lahat ng institution natin na pwedeng tumulong para ma-achieve yung goal natin for this. Pagkakaroon, kapin sa 2,000 na ang kinatibukang ihap sa misurrender ng mga pushers ug users sa Tibuok Central Visayas, sugod niya itong Hulyo 1. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Dadakpan sa mga pulis ang tulisan sa usa ka ehensya sa Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinigaksyonan ni Ninyo Libona. Nadakpan sa barangay Tayud Lungsod sa Konsolasyon, Cebu sila si Pilam Kamingawan nga taga barangay Humay-Humay ug Rumnik Humawas nga taga Basak Lapu-Lapu. Gipangita pa ilang kauban nga usa ka milyo nga giila nga taga Surigao. Nakuha sa CCTV camera ang pagpanulis sa mga suspitsado sa ahensya nga maupay pagpangabli ni adtong higayuna. Ang lookout nga si Alex Ong ang unang nadakpan. Nakita sa CCTV nga mao'y misira sa roll-up door sa ahensya dihang hitabo ang pagpanulis. Iya usab nga gipasalipdan sa iyang sakyanan ang atubangan sa ahensya aron dili makitaan ang ilang pagpanulis. Nasuta sa mga pulis sa cellphone ni Alex Ong nga mga kauban ini ang mga suspek. Mauni sila ang isodyod sa Cebuana Lawyer na CCTV footage. Makita ilang naong kanis lang duha ang isod. Gawa sa Cebuana Punsyap, sila usab ang giila sa uban pang pagpanulis. Sila ang responsible sa Tamiya tunitabo sa Bingo Boutique nga wala na makuha ang kwarta kay dagan na ang kasa na hadlokman, but ang pusil sa guardian nakuha nila. Sila po ang responsible diri man karon ang komplainan katong sa may limpo paho, i-identify di sila, sila ang responsible. Tapos katong pong sa Cebuana Maya, somewhere in North Bugo Maya, sila ang responsible put ato. Then, Chukstogo o Limpo, diya sa Liloan Police, Liloan, Cebu, sila po ang responsible. Ang mga suspitsado, may angkon nga sila nanulis. Isod kayo sa waitrabaho. Ano ano? Yan. Ay, mga estudyante, ako, school na tulok po. Kan na kong trabaho, huwag may kibaho ko, itawagan na niyo, huwag may kibaho, makupa na yung trabaho. Pagkabot mo ito, ang anak na yung trabaho, kanilay na rin ulima, pugos na sa Maria, ako nung
Lisod. Lisod, boss. Hindi kang imigsuo niya na yung mapagmangkon. Yeah. May trabaho. Napugoso ko kay Bukakibaw. Wapo may kibaw ko sa trabaho ng kuhan. Kaya iyara po ang ingin mo. Pariyamin doawa. Nakuha sa mga pulis ang motorsiklo nga gigamit sa mga sospek. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Gisaway sa Pangulo sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office ang Operation Tukhang sa Kapulisan. Matunini, adunay pagkuwang ang programa ug dili makaato sa pag-rehabilitate sa mga misurrender. Kinigaksyonan ni Beatrix Hanson. So ang ato lang sa SIPA daw is guiding them. Matod sa Pangulo sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office, Carmen Dorano Meca, mas epektibo ang Uplan Tukhang kung kini adunay holistic approach. No, ang akong pasabot nga holistic nga approach is ang continuity sa pagdakop o sa pag-surrender, sa pag-drug test, sa pag-rehabilitate. Matod niya, walay kasiguruan nga mag-usab ug muundang sa paggamit o gidili nga drogas ang ni-surrender. Alang kang Meca, gikinahanglan unta nga adunay drug test ni atong ni-surrender aron pagkumpirma nga sila positibo sa paggamit sa gidili nga droga. Ang naka-advantage is nakuha na to ang ilahang mga data, no, ilahang information. We got their profile. But after that, once mahuman sa pulis o kuha ilahang data, buhian baya sila. Kay there's no ground in detaining them. So iguha ato nila, once moingon sila nga user me, pusher me, wala gite verification, kay there's no drug test conducted. Matud ni Meca, dili usab andam ang mga LGUs ug ang kapulisan sa paghimo og drug testing. Actually, there is no disadvantage. No, it is very advantageous to sa tanan gyud, no, especially in identifying already who are these users and pushers. Ang ako lang is walay continuity, maputol mangud siya ba? The LGUs were not ready in terms of drug testing, wa sila ka ready og mga drug testing kits, or even the police wa gid sila ka ready og drug testing kits. So maputol siya ba? Matud ni Meca, mas epektibo ang Uplan Tukhang kung kini naglambigit sa uban nga ahensya sa mga pribadong rehabilitation centers. Kini ang iyang nakita nga solusyon pagsulbad sa kakuwangan sa gobyerno sa rehabilitation centers. Sa Lunes, ipahigayon ang panagtigom uban sa Department of Health, Kapulisan o pribadong rehabilitation centers aron pagpangita og solusyon sa maong problema. Alang sa Aksyon Bisaya, Beatrix Hanson, News 5. Mga nagpuyo daplin sa sapa na hadlok nga mawad-an sila sa ilang gipuy-an, human gisugda na sa DPWH ang pagpalawom ug pagpalapad sa mga sapa. Kinigaksyonan ni Ninyo Libona. Nakuyawan ang nagpuyo sa sulod sa Esmen Zone sa gihimong pagpalawom sa sapa sa mga sakop sa Department of Public Work Highways sa Barangay Subangdako, Mandawi. Nagtuo ang nagpuyo sa sityo mahayahay nga madimulis ang ilang mga puloy-anan tungod sa pagkubkub sa sapa. Mando ko no sa presidente karon kinahanglan ang mga sapa palapdan na. Ang among gihangyo nila atong babae nga naka jacket og black nga isog kay siya ang iya jung gusto og tangon jud tanan og tangon jud kay samo ko no ang among gikuan nga pwede ba nga temporary sa di sami ari lang sa mi kay napami ni negotiation sa mayor yung sapa napamikuan sa presidente karon. Kaya ang bagong kuan sa presidente karon is why demolition pag why relocation. Ilang gipangayuan og mga dokumento ang taga DPWH nga nagtrabaho apan wala kini gipakita. Apan ang in-charge sa pagtrabaho sa pagpalawom sa sapa magahi sa pag-undang sa ilang trabaho kay matud pa niini sugo sa presidente ang pagpalapad og paghawan sa mga sapa mga residente nang hinaot nga matagan og relokasyon. Nagkuan mi sa negosisyon kay bag open siya ng lingkod no. Base nang among gikuan base og dili siya kapareha sa una nga mayor, base na siya ikahatag namo nga kapuy-an. Kay moingon man gutuang daan nga mayor nga wala ko ni wala na ko na yuta sa Mandawi. Kay daghang nagsurvey nga napay daghang yuta ang Mandawi nga pwede kapuy-an sa mga tao. Gimanduan ang DPWH sa pagpalawom sa mga sapa human makasinati og grabe nga pagbaha ang Sugbo bisan sa normal lang nga pag-ulan ni adtong miaging semana. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Mayor Vicente Loot sa Daan Bantayan, mitanyag sa pagbansay-bansay sa mga trainers alang sa mga sakop sa disaster units. Ani ang report ni Ray Pasaporte? Nakigtagbo si Daan Bantayan Mayor Vicente Loot kang Gobernador Junjun Davide alang sa disaster preparedness sa iyang lungsod.
Gisugyot ni Mayor Luot sa gobernador nga ipaambit ang iyang kasinatian sa mga local disaster team pinaagi sa laing pagbansay-bansay. Training requires competent instructors. So, ang ako gihangyo nga kay Gob nga tabangan mi and we'll make them bantayan sa template. The provincial government will conduct a training of trainers for disaster preparedness, no? Then we will come up with a program of instructions or a module nga mo itudlo nato sa tanan na kalungsuran. Sa higayon nga duna na siya'y kwalipikadong trainers sa disaster, sila na usab ang mupahigayon og pagbansay-bansay sa kabaranggayan. Mahitabo na, we will become a multiplier of the provincial government sa amo lang lungsod. I have 20 barangays. Ako na ang mutudlo sa ako 20 barangays. Magiging self-sufficient na kami, dependent na kami. Kinanglan na namo og supervision from the and support from the provincial government. So, ang provincial government makakita nga ang iya tibuo nga probinsya is prepared because ang iya lungsod nakahibawo kung usay iya himuon. Uyon usab siya nga himuon nga usa ka regular nga empleyado ang mangulo sa disaster office sa mga local government units. Gisugyot kini humanatangtang ang ubang mga pangulo sa disaster office nga nakatapos na sa mga training ug gipulihan sa mga bag-ong napili nga mayor niadtong wala pa makaagi ug training. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soko. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!